bisag unsaon, bisag asa nato pangitaon, ug atong namatikdan ang atong kalibutan karon nga puno na sa kasalanan, puno na sa kadautan. Usa ang Biblia nagasulti nga kung kinsa kato nga gusto nga makasulod sa gingharian sa langit, mao lamang ang pagtuman sa kamubuton sa Amahan. Ikaw higala, imo na bang nakita ang atong panahon karon? Imo na bang nakita ug unsa na ang atong panahon karon? Busa na mugna kining atong tulumanon. Pag-utingkay sa kamatuoran. Pag-utingkay sa kamatuoran. Ug ang pag-utingkay sa kamatuoran mao ay makapahatag og giya ngadto sa katawhan aron sa pagsusi sa kamatuoran. Ang tibuok kamatuoran magapahayag ngadto sa kaluwasan. Pag-utingkay sa kamatuoran. Ug karon ania ang atong tigdumala. Brother Evangelist Jerry Light, ato siyang patalingugan. Maayong buntag mga kaigsuunan, maayo sa udto, maayong gabi alang sa tibuok kalibutan. No? Kini atong sibya mga kapaglaom dres pag-utingkay sa kamatuoran. Mulukok man kini sa tibuok kalibutan tungod sa atong kahitik sa atong panahon. Muna makaingon kong maayong puntag alang sa tanan, tayong udto ug may gabi para sa tibuok nga kalibutan. Yasab ta karon na nasa tay tubagon nga pangutana, kaya inay nangutana sa ato nga kinibang kinasingkasing nga pangutana mga kapaglaom mga higala. Nga ilang pangutana, dili ba di maluwas kung magbantay tag-adlong Domingo? Muna'y pangutana, no? Nga mura personal, mura gitagaan ta o giya nga makatukmod ta nga sa paghukom. Apan, ato ng tubagon mga kaigsunan, sa tinud-anay gayod, sa kinasingkasing, no? Walang personalan, ingon nga namersonal ta, nga makabuotan nila, kung sa ilang bantayan, ang ato lang, mao ang pagtubag sa pangutana mga kapaglaom. Ang pangutana nila, nga kung magbantay batag Domingo, maluwas ba ta o dili? Kung Domingo ang bantayan, no? Dili ang Sabado, Domingo gyud may bantayan. Yang pangutana, maluwas ba o dili? No? Mura nga gitawag kategorikal ba? Maluwas o dili? Yes or no? Kung ibase natos balaang kasulatan mga higala, no? Kung ato bang tagaag pagtagad mga kaigsunan nga sa Biblia missing mga kaigsunan, walay giingon nga maluwas, wa po'y giingon nga dili maluwas. Walay nasulat nga maluwas ba o dili maluwas ang nagbantay Domingo. Pero ang mabasa nato sa Biblia nga ang gisunog kadtong naglapas ato masahon ha, Isayas 66:22 hangtod sa 24. Ya ato dayon nga analyson. Ya ato na dayon ibutang sa atong gitawag mindset ba, mindset. Ha? Kung unsa ang gipasabot. Isaiah 66:22-23 dayon ang tubag adto 24. Kay ingon nga ang bag-ong mga langit ug ang bag-ong yuta nga akong pagabuhaton magapabilin sa akong atubangan miingon si Jehova. Mao man magapabilin ang inyong kaliwat ug ang inyong ngalan. Og mahanabo nga gikan sa bag-ong pagsubang sa bulan hangtod sa usa ug gikan sa usa ka adlaw ipapawlay hangtod sa usa sa tupa adlaw nga Sabado hangtod ngadto sa adlaw Sabado. Ang tanang katawhan mangani aron sa pagsimba sa akong atubangan mingon si Jehova. Muna klaro mga kaigsunan, ha? Muna siya klaro. Unya sa 24, og sila manggula og mananaw sa mga minatay sa mga tao nga naglapas bato kanako
Kay ang ilang ulo dili mamatay ni mapalong ang ilang kalayo. Og sila mahimong usa ka dulumtanan sa tanang unod. Unsa daay mga kapaglaom? Nga ang gisunog igsuon ang naglapas. Ang didtos langit higala, simba didto, adlong igpapahulay Sabado. Muna'y nabasa, klaro. Ang gisunog dinhi, naglapas. Ang didtos langit, Sabado nya kamo na lay magunahuna ana. Kinsa maning naglapas? Kung magbantay kag Domingo kapag laom, dili ba nimo malapas ang adlaw Sabado? Kung nagbantay kag laing adlaw, dili ang sugos Ginoo, wala ba nimo malapas ang adlaw Sabado? Kung nalapas nimo, diha ka masunog. Dili sa pagbantay nimo Domingo, kundi sa pagbantay nimo sa paglapas nimo sa adlaw nga Sabado. Kung gilapas nimo ang adlaw Sabado, diha ka nahimong manilapason. Og ang manilapason, nakita sumala sa tagna igsuon, wa pa mo abot nga ang pagsunog, nakita dito nga ang gipangsunog ang malapason. But pasabot ang imong pangutana, maluwas ba ang o dili maluwas ang nagbantay Domingo? Kung ang imong pagbantay Domingo wala ka lapas sa adlaw Sabado, siguro ka makalihay ka ana. Pero kung nagbantay kag Domingo, unya gilapas imong Sabado, debatihon pag yun nimong nagbantay, pasipalahan pag yun nimong naghimo sa adlaw Sabado, diha ka, peligro ka, igsoon. Peligro ka. Ngano man, ang pagkalaglag sa tao, dili sa gibantayan. Ang pagkalaglag sa tao tungod sa iyang paglapas sa sugo sa Ginoo. Nakuha ninyo mga kaigsunan. Tungod sa paglapas sa sugo sa Ginoo, maoy hinungdan nga nalaglag siya. Dili kay unsay imong gibantayan diha. Hugot doon nimo adlang ipapawlay tanan, wa may gingong gidili diha. Hugot doon nimo tanan, liguro ka. Pero wala lagi kay trabaho lagi. Ang sugos Ginoo nga unong kadlaw magbuhat man ka. Diha ka asa ka maigo, magpili. Magpili ko ako Domingo ko, 7 ka adlaw akong trabahoan. Diha ka na sayop, kanong mupili man ka anang wa sugua. Kung wala nimo wa ka sugua, nya nituman ka ana ka baglao nagpasabot, lapason nimo ang sugos Ginoo. Kay di makakatuman anang sugos tao. Natubag siguro. Way nabasa nga malaglag, wa po'y nabasa nga maluwas, pero naay nabasa nga naglapas sa kasugua sa Ginoo labi na sa adlaw Sabado, naay mabasa nga gilaglag gisunog sa Ginoo. Thank you very much. Siguro natubag ang inyong pangutana. Manginaot ko nga Diyos magapanalangin ka natong tanan mga kaigsunan. Bye-bye.